Asawa ni Corporal Carlo Dapanas mihangyo sa gobyerno nga paspasan ang pag-ila sa mga namatay sa C-130 plane crash aron mahiluna na usab silang mga kabanay. Cyril Chavez alang sa dugang detalye. Igo na lamang sa paghinumdom si Emabel Dapanas sa malipayong panahon nga nag-uban sila sa iyang bana nga si Corporal Carlo Dapanas Jr. nga usa sa mga namatay sa C-130 plane crash sa Sulu. Matud pa niya nga sayo sa buntag niadtong Domingo, nag-video call pa sila uban ang ilang anak tungod gimingaw na kuno siya kanila. Wala siya magdahom nga mao na day kadto ang katapusang higayon nga makastorya ang iyang bana. Dili siya makahimutang nga dili ko niya makontak, may video call di siya kahimutang ma'am. Tapos malain sa buot niya o dili ko niya makontak, ina ko matubag lain sa iyang buot ma'am. Human sila magkastorya samtang ginaligo niini ang ilang anak. Natingala kini nga daw adunay nagagakos kaniya ug nagahalok. Gibaliwala lamang kini ni Emabel sa pagtuo nga nag-imagine lamang siya. Nakurat na lamang kini diyang gitawagan nga apil ang iyang bana sa aksidenteng C-130 plane sa Patikul, Sulu. Nanawagan kini sa gobyerno nga unta paspasan ang pag-ila sa mga namatayng sundalo aron mahiluna na usab sila. Ang akong panawagan ma'am nga unta nga ma-identify akong lawas sa akong bana kay gusto na namo nga ma-claim jud siya para mahimutang na ihang pagkamatay bitaw ma'am. Gusto po na ako nga kanang kuan pati pa tong uban nga na namatian, gusto po na ako ma'am nga ma-claim po ilang lawas kay ang kauban sa akong bana si Sergeant Albarazin wala pa man jud na kung na-identify ang lawas kay parehaman sa akong bana. Gusto po na ako nga ma-claim po nila ila jud ma-identify nga lawas sa iyang bana bitaw ma'am. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.